Gipalanog sayo sa buntag sa mga tinunan ug staff gikan sa mga nagkadaiyang universidad ug organisasyon sa Sugbo sa ilang pagbatok sa Mandatory Reserve Officers Training Corps kun ROTC ug sa pagpahigayon sa ROTC Games Orientation sulod sa University of the Philippines Cebu. Gipahigayon ang rally pasado alas 8 karong buntag sa atubangan sa UP Cebu. Pahigayon nato ang usa ka mobilization para sa pagkundina sa pagpahigayon sa ROTC Games Orientation sa CHED Region 7 o sa CHED Central Office. Gikundina nato kini kay tungod gihatagan niya og new package ang ROTC nga murag ma-okay na lang, mahatag siya og impression sa ka-estudyantehen nga okay na lang ROTC kay tungod games na siya, pero kung atong una-unaon kung balikan lang nato sa history no nga na siya pagka-abusive, pagka-violent ug mismo gani na siya mga corruption practices. Nagkanayon ang student activist nga si Edka Itom nga usapod sa ilang tumong nga mababagan ang campus militarization pinaagi sa pagpirma sa admin sa UP Cebu sa Memorandum of Understanding sa UP ug Regional Community Defense Group sa Armed Forces of the Philippines kun RCDG-AFP. Requisite po na siya aron nga itong mga AFP, PNP makapatukod o naaduna sila yung office sulod sa campus ug usap po na natong igababagan ang campus militarization na ilang presensya kay tungod amguta nga sa ilahang pag-ari sa itong eskwelahan sila mismo ang mga red tag sa mga estudyante, sila mismo ang arbitrarily arrest. Matod ni Police Lieutenant Colonel Gerard E. Spilare, tigpamaba ni PRO7 Director Anthony Aberin, nga wala sila'y nakitang sayop sa ROTC kundiin ang Police Regional Office 7, nagpasiugda sa hingpit nga pagpatuman sa ROTC tungod na sayod sila, nga pinaagi ni ini mamahimong mapahamtang ang insaktong disiplina sa kabatan-unan. ROTC is an undertaking which promotes love of country, patriotism, nationalism, and discipline among our younger generation. Dugang ni Pilare, hagit kini sa kabatan-unan tungod sa impluwensya sa social media nga nakaapekto sa ilang pagdesisyon. Gitataw usab ni Pilare nga tungod sa ROTC, nagkadaghan ang gustong mahimong pulis o sundalo ug mas makatabang kini sa PNP tungod kay mokuha sila og mga takos ug highly motivated nga police personnel pinaagi sa ROTC. Through ROTC, ma-impose ang discipline, so they will love their country, and of course they will avoid committing misdemeanors, no? Wala na mga crime, muubos ang crimes nga makommit sa Central Visayas, mao man ay main function sa PNP. So this is a proactive approach, and also I'd like to emphasize, maybe because of ROTC mas mudaghan ang gustong magpulis or magsundalo. And that would be very advantageous to the PNP because we want to hire competent, highly motivated police personnel. Nagkanayon si Kaitom sa ilang bahin nga ang mandatory ROTC ug pagpahigayon sa ROTC Games Orientation sukwahi sa mandato sa Commission on Higher Education kun CHED nga depensahan ang akademikong kagawasan sa mga tinunan. Hagit pud nato karon sa CHED nga atong basa sa ilang pagpahigayon sa ROTC Games Orientation kay sukwahi silang mandato no nga idepensahan ang akademikong depensahan sa akademikong kagawasan sa mga tunghaan ilabi na bagud ang UP Cebu nga known siya sa bastions of activism o sa critical thinking. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.